karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Ma'am, nahilo mo gud ka diha. Si Sir Rodel yun ang nakatubag ni mo, ma'am? Oo. Ug tuwa pa sila sa ospital. Kun mao na. Dili si Sir Rodel ang nakita nimo karon. Og imong gisundan, Ma'am Sabrina. Kung dili to si Rodel, kinsa man di ito? Daot ang espiritu nga nagpakarodel, Ma'am Sabrina. Unsa? O gusto ka niyang lamaton. Aron madisgrasya kasama kang adala. Unsa? Ma'am Sabrina, palayo inig tapita. Naanasap sila. Oh, Analisa, unsa man imong gipanulti? Wa mo koy nakita. Mamatay ka kung dili ka mo palayo din sa Casa Albornoz. Busa palayo din. Palayo! Dili ka nila hunungan hangtod nga dili ka kapalayo din, ma'am. Sige na, ma'am. Gawas din sa Casa Albornoz. Pagdali, ma'am! Analisa! Okay. Ano? Ayaw nagbiraha si Ma'am Sabrina? Kinahanglan makapalayo siya ng napita manoy karding. Sige na ang sunod nga mamatay. Dili ko mamatay ana kay nisalig ko nga dunay Ginoo. Pero magdagan sila. Huwag nakatutok silang tanan nimo. Unsa? Ayaw silang tagda, Analisa. Ma'am, mudoon na silang tanan nimo. Ana tanawa ko. Tutok sa ko mga mata, tutok sa ko mga mata. Wa kay nakita. Wa kay nakitang mga espiritu. Kana ang ibutang sa imong una-una. Pero naano sila padong nimo. Gusto silang buhikap nimo. Wakay nakita, Analisa! Wakay nakita! Lula? Wakay nakita! Ayaw sila o tagda! Wakay nakita! Dili sila makapanghilabot kang Ma'am Sabrina! Piyo nga ang ibang mga mata! Huwag ka makakita nila! Ayaw silang tagda! Ayaw sila patuho ang nakakita kanila! Ayaw ang totok kanila! Piyo nga ang ibang mga mata! Sunda si Lola. Sige na, Ana. Piyo nga ang imong mga mata. Annalisa, ikaw lang magkaputol sa ilang pagsamok-samok. Isira ang pultahan sa imong mga mata! Isira! Kada, ayaw una bukha ang imong mga mata. Piyong una. Kading ipahilo na sa sofa ang imuhang manghod. Dire, Annalisa, higda na lang dire sa sofa. Lola, okay na ka na si Analisa. Huwag na siya maglihok na. Ayaw kahadlo kanila, Analisa. Mga espiritu sila sa mga patay. Dili sila makapasakit ni mo kung dili mo sila tagdon. Ayaw padaog sa imong kahadlok. Kada, relax. Katog na. Ana? Pasagdiw na siyang makatuog, Kading. Lula, salamat ang imenhi ka. Unsa na kaaghat ni mo nga muani og gabiing dako dinhi sa bahay, Lola? Dili ko makatuog nga naghuna-huna kang Analisa. Lola, Sa dihang miadto ka mo aron magpatabang ka na ko kung saon nga dili na siya makakita sa mga espiritu sa kagit-git. Wala ko mahimutang. Salamat, Lula nga. Mahal gyapon mi nimo. Managsama kami og nadawat nga tunglo si Analisa. Og nahibaw ko nga nagkinahanglan siya nako. Aron dili siya matarog sa bisan unsa nga iyang makita. salamat, Lola. Pagkadugay na sa panahon, wa ko makatunob ni ining dapita. Mahimo ka nang mobalik din ang dapita, Lola.
Sa ako nang gingon. Nga dili ko mabiyaan ang mga palasyo. Ado na pa ba day buhi sa mga palasyo, Lola? Aduna pa. Unsa? Ang bugtong apo sa tuhod ni Don Ignacio o Clara Ignacio. Lola, may anak ang undag iya sabay sa mga Ignacio? Aduna. Siya si Ramil Palasyo. Ramil? Ramil Palasyo? Ayaw ka mo kabala ka. Karon nga nakatunog na ako pagbalik din he. Muto nga lang ako sa hustong oras. Pero, Lola, Kading, kinahanglang magpaatbang lang ko ni Eneng Dapita. Ugos bongko. Dili mahimo nga mahibaw si Madam Mercy. Nga buhi ang bugtong saksi sa pagpatay siyang amahan sa amahan ni Elmo. nganong taguon pa man nimo ang kamatuoran. Lo? Elmo! O Liling, ako, Elmo! Elmo pasahilo ako. Pero... ang krimen sa mga ginikanan ni Madam Mercy, kinahanglang mapayran. Apan patay na siya, Elmo. Patay na si Don Romero nga mao'y sinuganan sa tanang krimen ni Eneng Dapita. May anak siya. Dili may umubayad si Madam Mercy sa nga wa siya ilabot. Naglatay sa ilang dugo ang dugo sa kriminal. Ug ang iyang apo ang katapusang nagda sa dugo sa kriminal. Apan kinahanglang siya ang mubayad. Dili. Ah, Dili ko musugot ka si Rodel ang mubayad sa iyang apuhan nga dugay nang namatay. Dili ko musugot. Ayaw pa! Ayaw pa! Ayaw! Ayaw! Sir, gidaman si sir. Ayaw siya sa apa! Maloy ka! Ayaw siya pa siya! Ma! Ayaw! Ma! Ayaw! Ma! Ma! Pa! Ma! Nagdamgon sab ka. Ma'am, inom ining tubig o. Kisa ka! Nalimot ka, ma. Siya ang imong nurse. Siya lang ang mo painom ni mo og tambal. Ang otiman ni mo. Siya ang imong ipuli kang analisa. O, ma. Oh, unya. Unsa man ni siya? Makakita ni siya og mga espiritu? Dili ma'am, oy. Rodel, mas ganahan kong analisa. Kay makakita ko sa mga espiritu nga gusto mo patay sa atong pamilya. Ma, ayaw na paghisgutan ng espiritu. Kung gusto ka makagawas din sa ospital. Uy. Niyaman day. Niyaman tuod ko sa ospital. Sorry. Dili man day mo to o mga daotang espiritu ang mga doktor. Pahuway na, ma. Madam, butangan ako og unlan ang imong likod ha. Ayaw! Ma! Ayaw yung na si Angel. Okay lang, sir. Pahuway na, Angel. Ako na bubantay ni Mama. dili na ko magdugay, ana. Kading, o ma'am, Sabrina. Tawagan lang ko og Sabrina. pag-amping din ni Ma'am Sabrina. Dili kini ordinaryong lugar. Mutuo ka ba og doppelganger, Lola? Doppelganger. Nakita ko kaganinang akong bana, si Rodel. Iya kong gisangpit. O gilugsong siya paingon sa sapa sa banlot. Apan sa dahil ninawag ko sa ospital, tuara dito ang akong bana, Lola. Dili ka na maayo nga si Mailan. Gigamit sa dootang espiritu ang bayhon sa imong bana. Aron birahon ka nga to sa kangiti.
Unsa? Kinahanglan mo biya ka ining dapita, Ma'am Sabrina. Annalisa, Nakatuto ka, Ma'am Sabrina, ang mga daotang espiritu nila. gusto si Annalisa, ma'am. Mas makaayo ni mo palayo na kaniini dapita. O sa imong bana. Unsa? Tumana ang tambag sa ako nga po. Sige. Di na ko magdugay kay Tiyarig. Makamata si si Ramil. Ngawa ko dito sa bae. Ma'am Sabrina, sundang among tambag ni Lola. Paabuton taon na si Rodel Annalisa. Salamat. Ngayit-ngit pa nga nabalik ko din sa bae. Si Ramil, nagmata ka na? Ayaw ka suko, sir! Ayaw! Hayag naman di ay. Rodel? Ikaw na ba na? Ha? Ma! Sabrina! Anong labay ang kagunlan? Ikaw gidi ay. Sabrina, ano sa ka? Ngayon hadlok ng kanako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!